Sige na ako dira, magilis ko. Wala na hana, kampiyon na ta. Hana! Di! Di! Tara na! Ang sama ka hana, siya tara na. Tara na ba mag-gym ta? Siya mag-gym tanong sa deka niya, nabi ka sa kuha nga, dili na ako mag-gym. Dili na ka mag-gym pag wala ko. Pero karon kaya ako may nakagad. Tara, mag-gym ta. Dili lang ko mag-gym sana, ang sama ka, yung mga kay Claro. Ay! Sa di purpose mo mag-gym ka. Tanaw na ko nabi. Oo. Akong bilbil ng lugwan na. Marag akong mata. Buti mo ano, isa mo ka, di mo ayun sa karumbi, sunod na mag-gym. Sige na, sunod na, matulog sa ako. Tara na ba? Sunod na lagi, matulog sa ako ba? Nakikitagwan sa kuwan no. Dahil mga babae dito karon no. Karong urasa Jod. Mga babae karong orasan na sa deka. Wala di ka mag-gym karon. Kada kay mga babae dito ah. Pataka ramang kadira, oy. Saka, ngatik pa jud ka. Mag-gym na kita, sunod na ilang kayo. Kung wala ka gitaguan sa ako ah, mag-gym ta karong urasa. Ako magbuot sa oras. Sige, wala ako dira, magilis ko. Bantay na ka di kamino sa kuha ha. Kanya may ngunana, ka. Oh, magsapatos ko. Sa patos ko. Ay, ay. Dali. Sa patos sa dira. Sige. Hana, Tara na. kumana ka dira. Mana? Magsabot sa tadaan, be. Kay makuyog makasako paminaw ka. Yes sir. Wala kailangan sundon nga instruction kundi ako sabot ka? Yes sir. Ang sa ko ingon? Wala ko ilay sundon kundi ikaw ra. Instruction ra. Naramanday na. Thank you sa daan. Wow! Tara, yung usap paseng-seng sa oras ha. Sige na. Sige na. Sata. Gusto mo na yung ginalingi-lingi, tara. Wala lagi laing babae. Kaya yung araw-oras sa mingaw kayo. Ate. Ate kita ka na ilang tao. Sino, start na ta. Sabayon na ito buhat. Una, magkuhan sa ta, stretching. Shake sa ta, shake. Then after, ana? Okay, rotate na to. Ito ang kaning hip na to. Ano? Ay! Giling-giling. Ano, magpato. Sige na. Okay. So, muna itong buhaton. Dito ka sa treadmill. Okay. 5 minutes ka dito. Ako dito po sa pikas, 5 minutes ko. After 5 minutes, balikon ta ka, swap ta ha. 5 minutes interval. Okay? Sige na. Kasi na dito. Wala na hana, kambiyon na ta. Hana? Awa lagi ba? May uli na ko na. Damay yun yung bayana. Hana? Awa lagi, tagaan ko pa. Dali naman ta. Mga untay mismo, boy lo kag-workout dito. Ani, boy lo yung mga kaundri Hindi mo kaya bi. Uy, gutom kay ko bi. Umili ko pamakaw. Kaya pamahaw mo rason pa, Jod. Hindi pa Jod ka manangit mo lakaw. Sige na, gabing bawal ako sulod adlaw. Bawal sunod adlaw, lus-lus ni mo. Kay klaro ka istorya. Hindi naman, makakanta ba? Ikaw ni mo nga. Ano ka, lamig kayo.